Exodo 29. Mao kini ang himuon mo kang Aaron og sa iyang mga anak. Ihalad sila aron mag-alagad kanako ingon nga mga pari. Pagdalag turiyo nga baka ug duha ka laking karnero nga walay tatsa. Pagdala usab og pipila ka pan nga walay patubo nga gis sa gulag lana. Pan nga walay patubo ug walay sagol nga lana. Ug pan nga walay patubo nga tab-ang nga gidihog sa lana. Himua kini gikan sa pino nga harina sa trigo. Ibutang kini sa usa ka basket ug ihalad kini kanako, inighalad mo sa tureyo nga baka ug duha ka laking karnero. Dad-a si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki ngadto sa ganghaan sa tolda nga tagbuanan ug ligua sila. Dad-a ang mga bisti ug isulob kang Aaron ang kamisadentro ug ang sutana nga paibabuan sa epod ug ang tabon sa dughan ni Aaron ug baksi siya. Kurungi siya ug ipatapot sa purong ang sagradong ilhanan sa pagkahinalad. Unya dad-a ang lana nga ididihog ug dihugi siya niini. Dad-a usab ang iyang mga anak nga lalaki ug bistihi sila. Baksi ug kaluy. Mahimo silang pari pinagi sa akong walay katapusang kasuguan. Ordinahi si Aaron ug ang iyang mga anak sa ingon niini nga paagi. Dad-a ang tureyo nga baka sa atubangan sa tolda nga tagbuanan. Ipatapion ang mga kamot ni Aaron ug sa iyang mga anak diha sa ulo sa baka. Ihawa ang toro didto sa atubangan sa Ginoo sa ganghaan sa maong tolda. Unya pagdalag dugo sa toro ug pinaagi sa imong tudlo. Hidhirig dugo ang mga sungay-sungay sa halaran. Unya ibubo ang nahibiling dugo diha sa sukaranan sa halaran. Kuhaa ang tanang tambok nga nagputos sa mga bahin, sulod sa lawas, ang labing maayong bahin sa atay. Ang duha ka linyon lakip ang mga tambok nga anaa niini. Sunuga kining tanan ingon nga halad diha sa halaran. Apan ang unod, ang panit, ug ang mga sulod sa ginhawaan, sunuga didto sa gawa sa kampo. Usa kini kahalad aron pagwagtang sa sala sa mga pari. Unya kuhaa ang usa ka laking karnero ug ipatapion ang kamot ni Aaron ug ang iyang mga anak sa ulo niini. Ihawa kini, kuhaa ang dugo niini ug isablig sa tanang kilid sa halaran. Hiwa-hiwaa ang karnero ug hugasi ang mga bahin sa sulod sa lawas ug ang mga tiil niini ug punduka kini lakip ang ulo. Sunuga ang tibuok karnero diha sa halaran ingon nga halad. Usa kini kahalad nga sunugon alang kanako ug may kahumot nga makapahimuot kanako. Unya kuhaa ang laing turong karnero ug ipatapion ang mga kamot ni Aaron ug sa iyang mga anak sa ulo niini. Ihawa kini, pagkuhag dugo niini ug ihid-hid sa tuong dalunggan ni Aaron ug sa iyang mga anak, sa kumagko sa ilang tuong kamot ug sa kumagko sa ilang tuong tiil. Isablig ang nahibiling dugo diha sa tanang kiliran sa halaran. Pagkuha og dugo ug lana nga igdidihog nga anaa sa halaran ug iwisik kini kang Aaron ug sa iyang mga bisti, ingon man sa iyang mga anak ug sa ilang mga bisti. Ihalad ni Aaron ug ang iyang mga anak, ingon man ang ilang mga bisti. Kuhai sa tambok nga ang karnero, ang tambok nga ikog,
ang tambok nga nagputos sa mga bahin sa sulod sa ginawaan, ang labing maayong bahin sa atay, ang duha ka rinyon uban sa tambok nga naa niini, ug ang tuong paa kay mao kini ang karnero nga ighahalad. Pagkuha og usa ka buok pan nga minasaglana ug usa ka pan nga dili minasaglana ug usa ka nipis nga torta gikan sa basket sa pan nga walay patubo nga gihalad kanako. Ibutang kini tanang pagkaon diha sa mga kamot ni Aaron ug sa iyang mga anak aron iisa nila kini ingon nga halad ngari kanako. Unya kuhaa ang pagkaon gikan kanila ug sunuga kini diha sa halaran, ibabaw sa halad nga gisunog na aron nga may kahumot nga makapahimuot kanako. Usa ka halad nga sunugon alang kanako. Kuhaa ang dughan sa karnero nga gigamit sa pag-ordinar kang Aaron ug ihalad kini pinaagi sa pag-isa niini ingon nga halad nganhi kanako. Kining partiha sa mananap maoy imong bahin. Gikan sa karnero nga gigamit sa pag-ordinar kang Aaron ug sa iyang mga anak, ihalad mo ang dughan sa mananap pinaagi sa pag-isa niini ingon nga halad alang kanako. Ang paa gigahin usab alang sa mga pari. Pinaagi sa akong walay katapusan nga sugo, kining bahina sa mga mananap, iya ni Aaron o sa iyang mga anak, ingon nga gasa, nga gikinahanglan gikan sa katawhan sa Israel. Bahin kini nga gigahin alang sa mga pari, nga gihatag sa katawhan sa Israel, gikan sa ilang halad sa pakigdait, mao kini ang ilang gasa kanako. Inig kamatay ni Aaron, ang iyang mga anak maoy manunod sa iyang sagradong mga bisti, nga maoy ilang gamiton kung dihugan o ordinahan sila. Ang anak ni Aaron, nga mupuli kaniya, pagkapari, magsulob niini sulod sa 7 ka adlaw, inigsulod niya sa tolda nga tagbuanan aron pag-alaga diha sa dapit nga balaan. Dad-a ang karnero nga gigamit sa ordinasyon ni Aaron ug sa iyang mga anak ug laki ang unod niini diha sa sagradong dapit. Sa ganghaan sa tolda nga tagbuanan, kinahanglan kanon ni Aaron o sa iyang mga anak ang unod sa karnero o ang pan nga diha sa basket. Kanon nila ang tanan nga gigamit alang sa kapasayloan sa ilang sala sa dihang giordinahan o gihalad sila. Mga pari lamang ang makakaon niini, kay balaan man sila. Kung may karne o pan nga dili mahurot pagkabuntag, kinahanglan sunugon kini. Ayaw kini kana, kay balaan man. Himua kini kang Aaron og sa iyang mga anak, sumala gayud sa gisugo ko kanimo. Himua ang pag-ordinar kanila sulod sa 7 ka adlaw. Matag adlaw niini kinahanglan maghalad ka og usa ka turong baka, ingon nga halad alang sa kapasayloan sa sala. Pinaagi sa paghimog halad alang sa sala, giwagtang mo ang sala gikan sa halaran, unya dihugi ang halaran ug ihalad kini. Sulod sa 7 ka adlaw paghimog mga halad alang sa pagputli sa halaran ug ihalad kini. Unya ang halaran mabalaan pag-ayo ug bisan kinsa ang makahikap niini mahimong balaan. Mao kini ang kinahanglang ihalad mo diha sa halaran matag adlaw sa tanang panahon. 2 kanating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon. Maghalad kag usa kanating karnero sa buntag ug usa usab sa gabii. Uban sa unang karnero kinahanglan maghalad ka usab ug usa ka kilo sa pinong harina sa trigo
nga gisagulag usa ka litro sa lunsayng lana. Pagbubo usab og usa ka litro nga bino, ingon nga halad nga ilimnon. Ilhalad ang ikaduhang karnero sa pagkagabii. Kinahanglan ihalad mo kini sama sa imong gibuhat sa buntag uban sa halad nga pagkaon ug ilimnon aron mahimo kining halad. Halad kini nga sunugon aron maghatag og kahumot nga makapahimuot kanako. Kining halad nga sunugon kinahanglan himuon sa tanan ninyong kaliwatan o sa tanang panahon, diha sa ganghaan sa tolda nga tagbuanan sa akong atubangan. Mao kana ang dapit diin makigtagbo ako sa akong katawhan o makigsulti kanimo. Didto makigtagbo ako sa katawhan sa Israel ug ang dapit mahimong balaan pinaagi sa akong himaya. Himuon kong balaan ang tolda nga tagbuanan ingon man ang halaran ug ihalad ko si Aaron ug ang iyang mga anak aron mag-alagad sila kanako ingon nga mga pari. Magpuyo ako taliwala sa katawhan sa Israel ug ako mahimong ilang Dios. Masayod sila nga ako mao ang Ginoo, ang ilang Dios nga nagkuha kanila gikan sa Ehipto aron magpuyo ako sa ilang taliwala. Ako mao ang Ginoo nga ilang Dios.